Hoy, bayot na unsa man day. Pa? Nakrak ang soprete sa tunaw. May tagwalay chismo sa diri nga marites nga labi ilabay ba. Mapatay gyud kang Maria Isabela gyud kay imo jud ni gibuak ni soprete sa tunaw tas imo ni giform. Patay lang jud ka. Unya asa man ka mangitagbayad ani sa imo sugar daddy nga pisot? Sige ra kag sali. Nga pwede na ikaguba sa atong panimalay. Kabalo na ko sa update karon. Takpanay na lang to ninyo. Catch me if you can. Hoy, inday, dodong, manihapon na daw. Kining pagkain nga nakita ninyo sa lamisa, gikan kinis kay Marisol, nagpabalon lang po ko after sa iyang birthday. Kay wala na tay sudan, kay gihurot na og sup-sup og kaon sa atong halab nga anak. Og ang duha ka babayi nagtututot kay balumbaay ni sila kaon kay para maunhan ang isa ka laki nga nagpangalag Junjun. Tika, cheers everyone! Salud! Salud! Ang isa ka bigatla kay nagkonsentrate og totok kay di siya ganahan nga libak-libakan sa iyahang atubangan. Unya, natabunan pa jud sa kaldero pero gipanabi na siya sa iyahang igagaw nga nang laki daw si Marieng. Pagtarong dia nang binuang kadya. Diyos ko, ayaw tawon. Di pa ko na di majuntis. Agatay, naunsa naman eh. Hoy Marie, naunsa naman kadya? Nikalit naman sa na imong pagkakuan. Akong bana manggod. Wala na magyud. Okay ra kaayo. Kanami na si Marieng no, kay nang laki daw na ganina. Ay, ginuko ni ulan na pod. Ulan na gani gahapon. Ulan na pod karon. Itigil ang ulan, itigil ang ulan, itigil ang tubig. Kipangita biya na siya sa iyang mamagapon niya. Wala siya nakita kanitakas doon na siya gabi. Sa malingi man ka na mo. Patay nag-skyflex ang salug. Marie? Okay, akong ulo. Ano nilood ba ka? Ating kaon man karon. Dara ba siya gipunit ko na karon good? Mao ba? Basay lahi na po ng gilood ba? Agi na lagi may gikuha. Di po siya na mato. ganina naman ka na mo Madia. Good ganina ni saka ka karon na po nagluhod na pud ka. Eh na sigda kag sulti dia pag-propose na si mong uyab po. Well, kinalaki na ako anak. Kuskaan kaayo na. Ayaw magtuo nga pahina na. Sige, Marieng, kuha ang piano. Uy, ako na lang sing gisugol niya siya po na. Wait lang sa, pwede naman unta nga magkanta-kanta lang ta gamit atong baba. Nganong kailangan pa man jud ta magpiano? Akong binalay. Handa ba ka sa ako magpakasal? Hala, ang suprete sa salog. Ayot. Unsay nakauni mo, gambak-ambak na po ka. Handa baka sa ako nga imo kong pakaslan sa sunod Ay, ni mo bulan. lara kong pita-pita kayo. Ayaw! Naku, abnormal. Uy, ayaw rakon. Suy, kami na, be. Naunsa, mangilabot pa mo dili inyong gamit. Naunsa. Ayaw, wilap din. Naunsa naman na sila. Wilap tanong tayo mo. Okay, ikilat. Hello, what is that happened? I tried to stop the thunderstorm but I can't control myself because of the error. Ayaw pakita akong lulaki. Dagat kayo ng problema. Patay ang suprete sa to na nakita. Patay, di man ni dapat makakita ning tigulang kay daot naman na. Ay! Oh! Ah! Ugoy. Kalayo pa gani sa New Year, nangasay na.